Hello, what's up mga kablawiks? Dito naman tayo sa bagong episode sa ating video. Mga kablawiks, kung bago ka lang nasa lantas sa aking channel, paki-subscribe pindutin mo yung subscribe button at saka bell icon. Mga kablawiks, na nakapangutana ba mo mga igsoon ni Kristo nga unsay purpose sa atong pag kinabuhi dinhi sa kalibutan? Ang pagpaeskwela sa atong mga anak, mga kablawiks, mga igsoon ni Kristo, garantiya ba na nga mahatag nato ang tinuod nga kinabuhi, tinuod nga purpose nga nabuhi ta dinhi sa kalibutan? Garantiya ba na nga makapahumanta, trabaho tag nindot nga trabaho sa atong anak? Garantiya ba na nga nahatag nato ang tinuod nga purpose kinabuhi dinhi sa kalibutan? Mga igsoon ni Kristo, ako highly spiritual ako na sinati. Sa panahon nga batanon pa ko na edad ko mga 17, gisulayan ako, nagnaay mo gasto ng tanako pa eskwela, pero mga igsoon ni Kristo, unsay akong gibuhat? Wala ko magtinarong, mga igsoon ni Kristo, kundi akong gisulayan ang tanan. Kay akong una, what is life after all? What is life after all? Gipangita na ako ang tinuod nga kalipay. Gisulayan ako tanan, mga bisyo, mga igsoon. Pero gisulayan ako tanan. Mga unsay kuan. Pero gipangita na ako, wa may katagbawan. Wa may katagbawan. Gisulayan ako mga negosyo, mga networking business. Pero nagpasalamat ra pud ko sa akong experience sa mga training sa mga networking business na ako'y nakatunan. Ako'y nakuha nga mga unsaon pag-attract sa mga blessing manifestation, sa mga blessing, unsay technique nga nang mugin kag daghang mga prospect mo, mugin kag daghang kag kita. Gusto ka mo success sa imong negosyo? Naay gitudlo mga igsoon ni Kristo. That is demonic teaching nga kung gusto ka mo kita, makigilawas ka daghang babae, daghang ka mo attract og blessing. Pero that is walay simbahan. Wala man ko kakuag simbahan ni Satanas, pero once ganing nagbuhat ka, makigilawas kag lang babae, nihatag kag kwarta, that means nga nihatag na ka og kapital ni Satanas. Mao na pag-attract kuno mga blessing. That is sa networking business na mga training nga panggain og confidence nga di ka maulaw sa mga customer. Tugin nga pabaga sa naong, pabagaay kana kumiyon ka sa espirituhanon, napoy anointed sa pagginog mga prospect, mga makuha ni mga customer. Shout out sa mga viewers. Wag mong ayaw ninyo skip ang mga ads. Dako na ng tabang sa ako ang channel. Na. Mga igsoon ni Kristo, dapat karon panahon na, dapat ligon ang imong espirituhanong bahin. Sa kalibutan si Satanas mo'y nagahari ni sa kalibutan. Sa diyang si Jesus Christ sa Mateo
I think wala ko masayop, Mateo 4. Sa dihang si Jesus Christ sa panahon nagpuasa siya 40 ka adlaw o 40 ka gabi. Gitintal siya ni Satanas. Gitintal siya ni Satanas. Duha na ako. Lingkod pa. Ha? Lingkod. Nag-preach ko sa pulong sa Ginoo. Nag-preach ko sa pulong sa Ginoo. Sa dihang si Ginoong Hesus dito sa 40 sa iyang pagpuasa og 40 ka adlaw o 40 ka gabi, gitintal siya na Satanas nga kung tinuod kang anak sa Dios, buhatan ning batong pan. Kay gigutom man si Jesus ato. Pero niingon si Jesus ang tao dili mabuhi sa pan lamang kundi mabuhi sa batang pulong nga mugwa sa baba sa Ginoo. Oh. Ya, dito na po, lain na po, gidala na po si Jesus sa pinakahabog gidapit. Pinakahabog gidapit nga ambak kay saplayon ka sa mga anghel. Paambakon si Jesus, pero yung sa ingon si Jesus ang balaan, ang kasulatan nag-ingon. Ang kasulatan nag-ingon nga ayaw tintala ang imuhang Ginoo na imong Dios. Hallelujah. Udayon si gitintal pagud giadala pagud si Jesus ni Satanas dito sa pinakahabog nga bukid. Ug ipakita niya ang Jerusalem nga manindot nga syudad sa Jerusalem. Maimuhan ni tanan, maimuhan ni tanan og basta mosimba lang ka kanako. Pero Satanas, diinan ni Jesus Satanas pahawa. Ayaw tintala ang Dios. Wa kay laing alagaran kundi ang Dios lamang nga amahan dito sa langit. Hallelujah. Rababasya ka magaministeryo ang mga anghel. Holy Spirit magaministeryo sa nagtanaw ning nga video rababasya ka. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Jesus. That is my cow. That is my baka. Oh, that is my cow. That is my baka. Masay, mo na baka daw? Ha, baka. Shout out. Shout out. Baka. Oh. Puro. Ngayon ko ato pa. Oh. Naya ka may sungay. Oh. Naya pala siya sungay. Sungay. Ayaw ko na kayo na sungay. Shout out. Baka. Shout out sa mga viewers. Di ko kabala ay. Ha? Kakabala. Kisa ganito yung nagbuhat sa kalibutan dong? Ginoo. Sa kisa nagpahilaw na sa langit, sa bulan biton adlaw. Amen Ginoo di ay. Ginoo. Ya. Unsa may pangayon mo sa Ginoo? Kaalam. Amen kaalam. Kaalam di ay. Hindot yung kaalam nga ito kaalam. Di ada punta di wa pa oh. No kani bayabas kisa nagbuhat ani. Ginoo aja pun. Ginoo grabe may Ginoo no. Sa kinabuhin Dodong. Nanam di na Ginoo yabas. Grabe encounter po di Dodong sa Ginoo sa panahon ng gamay pa kay si Dodong. Gamay pang bata gi-encounter siya ni Jesus. Tag-edad pa siya 3 ka bulan encounter kan Jesus no? No? Nakasi natin nakag another realm? Dili basta-basta nagyan mong Dodong no? Realm of another dimension, third heaven, second heaven. Amen. Nakasi natin na si Dodong. Di basta-basta Dodong no? Encounter of third heaven and second heaven. First heaven. Di basta-basta Dodong. Na si Dodong na Mama, wala man dia. receive dong. Touch Holy Spirit. Amen. Holy Spirit.
Holy Spirit na ang Holy Spirit nagpuyo ni Dodong. Si Dodong gikumpos og tulo, body kalag ug espiritu. Body kalag ug espiritu ora babasa kararaba. Hallelujah Jesus, thank you Lord. Abot na taan Thank pa. you. Anindo tas nicho no? Hmm. Nicho. Mama din mo, asa man to si mama nimo? Ha? Mama nimo asa man? Balo? Ha? Balo. Pa-injik. Pa-injik to? Oh. Pa-injik ni Bibi? Ah. Singaran Bibi? Bibigyan eh. Bibi Gianni. Ang ngalan meaning sa Gianni unsa may nga meaning? Balo. Gugma. Gugma. Gugma Ko love. spirit ko ah. Blessing, panalangin, kian. Ako, Blessing. Oh. Panalangin. Naku ayo. Blessing ka blessing. Ang imong Angil pangalan. di ay ko pa. Mm. Bibe. Ginoo. Mm. Ako angel. Mm. Anghel ka? Ako ay bebe. Ha? Ako ay bebe. Ako ani ko pa. Ano ka? Ayaw. Ako ani ko pa. Hindutas nicho no? Wala ko. Hindut nicho dong no? Ta, bijuha ko di pa. Oh. Hala, di mo klaro bata. Ikaw na ba bata? Ah. Ang bata Ayun ko di ba? Adto ko di ba pa. Hmm? Adto ko di ba? Adto to ato sa babaw pa. Hmm? Adto to ato sa babaw. Bidyo-bidyo to ato sa babaw